Oh, mare, dito madamati dait. Kumusta kayong mga mare? Kumusta tarupam? Ayi unutang mga 4,000 kanya. Pukaw ka, kalpasang mga nala. Hindi ka kadiyam mo. Nga naawa ka aming nga santo. Tawan to pagbayad ko kinikit binang. Kainutang mo ayo 4,000 ko ide. Mare, pakawanan ako na. Irulay mo lang mabigitan. Bagabagam ide nga pagpunam. Iti negosyo. Ay apo ha ang gayam. Pinagpuunang gayam sugal. Apo, mare. Di ka maning nga nagpampanunotol. Kun mare hanggang nga madangagan. Bayadak kaya mare. Basta bayadam aja mare. Apay ganun nga mapukpukaw ka kasing. Nakad albuti utang mo ditoy. Nga tinalawam ditoy. Kasi pa'y nariyak nga tinalawam si ka. Apay nagarit ko mare. So naglimang kami pelang. Kinipare mga balot. Sino maning nga balot aja mare. Balot iji tagakanto. Ay aja asawa. Kay di bardanisit. Nga kunkunada. Wen iso aja kumare. Ay sikay pelang. Garod na dua. Amom kumare. Manipod edi. Na nyobyam ata nga balot. Nay aw-awanan at akararwa mo. Sukonak kanyam. Isinamon madiiso na. Bad influence king ka. Sumadi mare. Alaka dati mutan nga nay aw-awan. Di kawarwan ni Meli. Amumutan nga balasang. Taypay idi. Kad dati mutan nga nagatol. Ni Mang Meli. Sa bagay, idi sisiblang pelang gila kay na. Kahit na duma-dumati pakikuanan. Correction. Agpada kami nga balo. So nga handa sa le. So kayo mo. Kunalo lang mo no perfecto kayo. Agitabyag yu. E bagbagami lang tugno. Kumare. Aggagayim tayo garod. When aminado nga gati ko. So, daduma. Ano nga, gatil mo? Kanang tibdi na gatil ka. Supra kayo no, pinagsasauyo. Kaya ko na akong garod. Bunot tayo lang, tibagi tayo. So nga, no, adang mga yat kanya. Ipapabunod ko, atay bagi. Sumanla, kay baga-baga mo. Tapay, saan manin tabagi mo? So nga, kaya't da ka, mare. Ta-easy to get ka. Tapay lang kuma, tahan nagmana. Yaryot, tiki nagatay mo. Ay apo, sapay lang kuma, kumare. Tahan nagmana, talaga.